madam, nangaon na mi. Nagsugod na mi ang among mga tuyom. Dara, nagkatag. Sugod na mi. Dara, mukbang sa dagat. Dara, nagtapok. Oy, magbabayot. Ayun na si paninhawak niya bayot. Kaon na bayot. Ano na bayot? Dato. Kami kayong kang. Dali na mga Ayun ma. Kami kayong kaon sa dagat biyag. Dala. Napa? Tangan. Kaya mga kawe-kawe kayo diyan. Ngaon. Dala kaway-kaway. Hinay. Kinabuhing probinsya lami kayo. Lopig sila. Saan ay? Go. Tuyom. Isa ng away. Oh, gakot na heron. Oy, bayot ay pagkunkuan cute siya bayot. Walay uso pa cute diri sa amo abayot ha. Ano sila? May nag-tempo kanina. Gitupak. Awa. Inani pagkaon sa tuyom. Kau dah kit. Kit ikaw kit. Mana na? Kamuam siya. Maujud. Maujud, tapat lang. Oo. Ha? Kasabot, Jud. Wala ba pa malay pag-abot siguro niya? Ali. Yan, one. Sa una, ano maligos daw ako nante. Aron, o kanang hindi na git sa hindi ron. Ay, ako pagdoon bayat kay bati kanili ko ganahan ana bayot mo na siya ma. Nasa nila siya, luuran din na si Bayot. Madiscourage mo sa tana. Unsa na ni mo ron? Hindi ka makakay mo kanon. Pagpanya paggawa ka ako sa kulo yan na. Hindi ako. Ako ganun. Kanon na. Ano nga sa mababa? Naman ako magkano? Lukot.
Ano mga wala? Wala. Pag may unod ang tuyom, no? Pag may unod ang tuyom. Wala ka nagkuan? Si Inday Badiday. Si Inday Badiday na adere no. Kating banat ug kaon sa tuyong. Waiting ug tingo. Balim na style mo. Bal nagpailang aw di anad. Nalupa may bam. Laro kayong tingog ni Unyot oh. Puro buyag tamis kaayo. Ang unod sa tuyo bisan gamay ug mangiwang. Naman to imo ang isa din na sila yung lingaw man kaya sila diya. Ano man? Di pa lang. Narong wala iya kay ana man. Di pa na makaingon seryoso kay mga bata pa. Isa lang karon sumian oy. Ay napay kanon diri ay. Napay kan diri oh. Dami mit ari boy. Ayun boy. Ako ma. Pwede ikaw ba? Sige kag paso-paso diha ka nang kuan kisya madagma na sad ka. Dai pagutang da ari. Ako naglagot na to. Butang da ari boy. Dili ko pesto. Napit na narot to yung bayot. Nga. Di man dali na. Pero nablihat. Palihok ko sa lingkuran ng yabi wa may nagamit anak liya. Murang mo kalibangon. Nani mga dagko tiyan nga mapiit. Salbahe. Ikaw. Gusto ko sa lilaw. Lagi. Kay hang ba.
Asa dito si Richard? Nutod me. Dira na ba yung kan ulit today? Oh, wala problema na yan. Daghan pa kaya mo. Karon niya. Yan. Yan, paliyog ko ato yan.